Hi guys, good morning. So karon day guys, adlang Domingo, midtang musimba. Kay mao man ay adlaw nga atong igahin para sa Ginoo. Nang ako ko anjud kanang lami pa sa itog ba kay kanilaging SKL. Kanang na ako'y ay ba ko allergy siguro. Na ako'y kanang ububa nga may andar sa kadlawon ug sa kadlawon sa gabi. Pero natinga ko kay kanang daytime pa mo koy ubo, di man jud ko bation og ubo. Kanang may nung kanang oras sa siyang panghuway, kanang mao may mandar. So mao nang nakaingon ko nga kanang grabe jud kag kanang anda perwisyo. So mao nang siguro mga by Monday ang isang adlaw mo pa-check up ko. Yung try po ko sa mo ang infirmary sa Alicia, wala lagi po doktor. Mo nang ningon ko nga basig nodong ra ko og either mabini or ubay adto ko pa-check up kay grabe lagi perwisyo kadyo wala mi nang tamatug. Ning kuan bitaw ko ning hugo bitaw ko angin na nang ang ubo nga may under gabi sumara to share ko lang bitaw luto ko danig itlog kay para sa mo ang pamahaw ng mga dyan may pambansang ulam sa umaga, itlog. Hindi, nadugay ko, na may bagaw na habilin mo ng hapan ng hikit kay pasaway po din sagol man po bagaw. Sa mga nibis kay nag-apa sa oras, pero ang simba na mo kay 9 pa man, lagi si Aliana, need man na pakandang sa kay dugayan mo kaon no nang magluto ko ahead of time jud kay og imong pakanon og lit na dugay jud makahuman so man ni luto na gatong scramble egg dadyon si tatay hang lutuan og kuan saging kay mo ni jang favorite inja ug di pa nalit lutuan masayang ra ni kay malata ra dali ra ning saging malata so saliat naman po kog kuan lutoan ni kay arong makaon pud ganahan tog mga bata dani dahil mga bata rin sa mga kay magdungag kog saging hinog di man mo pansin mga arti man gusto man pud og nga nilagi pinirito pero mas healthy ba jud ang saging nga kanang dungagon ra kaysa prituhon na may mantika so no choice kay pati man pustatay di man pud ganahan og dinungag nga saging ganahan man pud pinirito. So pagkahuman luto na ang saging luto po kog buwad kay mo na ilami ipares sa kanang piniritong saging o itlog so mo na among pamahaw after ani sa pagpamahaw mo dong mig simbahan kay mo malagi kanang Lord's Day so di dyan natin kalimtan so mo ni simpla day po kog kape kay ang panahon bugnaw char kape bisag bawal bitaw so mo na ni padung na mi simbahan pasalamat kay kos ang driver noon mahimo na nahang banahon pohon bitaw no apo ko nagdahon bitaw nga siyatan day may mahimo ng banahon kay mao lagi to nagtinamayay so mao na da nasimbahan ug nakuratan ko kay wa ko kari di ba nga man derong imsihon so medyo na kulbaan ko diring dapita kay kanang makalitan ta uy imo man derong imsihon jawa ko kadyo na inform bawa jud ko ka lahira man jud tong ma-inform ka nga imong imsihon kay murag maka sana kasi imong ingon so kani on the spot jud no na kulbaan ko ani kaya ako may nag-imsi pero okay ra kay nga kailan po ko sa mga tao pero ako lagi manggiwawon ko pero kay may balibaray kay kami mga kanang leader mga jay mo imsi hindi mo lagi ako na inform pero sabira na
So guys, pagka human na magsimba, padung na may mauli, si Aliana, yung request nga, gusto ko na dyan sidaan, bula-bula. Nga nining bataa, ganahan si Jag, ngan, bula-bula ko nung na lang pang ipalitan, kay ako kay Bogin say, sidaan na musbay, basig isda nga na, di ra ba ka jud si Jag isda, mga na lang pang ipalitan. Sana all, mga bata karon mag-request na. Si Maon eh. Lagi mo day. Tapi sa gaguan. Jadi ay nasahag na rin siya. Dari nito. Bitawan na lang itong ipakaon kay siya pag dinapakan nun, harabang driver, dyan abda na buwan. Buwan kayo guys. Isay mo sa gan, pak. Panita guys. Ay manong tagkag na. Ang kaya na, bula-bula. Bula-bula. Tahu kan yan? Imam mo yan? Tahu kan yan? Awak kasag yan? Dan kuan miga na umupan si Indelik. Lord si Kulo. Kulo daw po na siya. Siguro po. Pinatusugan jug uwan. Madurap na di uwan kay kaning uwan. Nami katog, sinatog ko. Anja, pagka gabi naman jud may kalihukan. Every Sunday night, na jud may closing. Mag-meeting ang tanang foundational leaders. So, kay di mo man dito kung leader din. Bing, ikaw na YouTube. So guys, atin sa tong UNC, pagkabuntag, mamaya po yung lead. Meeting na kagabi. So ako man, ganyan buntag sa ako na pagkaroon ang lead. Hindi, maghapon, kulba. Kaya kanang bago-tabi-tabi. Hindi, kanang daan kang mag-iwawon. Aw, dari sa mga ang church dyan ma-enhance. Dili jud ma-overcome ang kuan weakness nga pagka manggiwawon kay pabay-balibaray. Ano na. Maanad ako kaduga dyan. Nawa ra siguro ng kulba. Kay nga ni majud ba sa bag-o pa. Kulbaan pa. Oh, nanti mau memanggilnya Baji. Pagawas ni laki ini. Aku dia adik. Ya, waktu siang aku dari Busiron, takut musikan oh dia hari. Tapi kepau juga nih. Ya, jangan punya warna. Ako na po. Dahil nakita sila ko nga basta kitang lahat. Balik ganding. Dali ato ta, boss. Uy, nara ta. Hi guys, good morning. Desalian na rin ang gilaan. Asa ka karon? Nalipay na ka na kita kasi magtita Esther. Hi sa. Ay sir, nalipay ko. Nga na din nalipay ko guys. Kan sa kamera. Ano sa kamera ba dali? Ano? Dali. Nalipay ko guys, kaya nakalag ko. Darag bata nga laagan. Haban, highway. Nalipay ko iya buhi ane ja kay yabo dalam kontrato dan Hama ka na ito. Ay, sige mo to eh. Ano na pa sa din na narap ito. Uy, asa ka kanto? Yan na. Asa ka kanto? Ayaw ka na sa Di. kanan. Pili ka, pili ka.
Pagpilian to. Kay nagkuhan. Lakaw. Pili ka. Pili ka. Tata. Ha? Oh, may fried chicken. Di man tamakot. Fried chicken. Kay mahon sa lang fried chicken. Ay sige fried chicken. Matubuan o. Chicken gali kagabi. Hi guys. Nalipay ko guys. Kaya nakalati sa tikunan guys. Nalipay ko sa mga Yan sa may nagdanim. kamo. Tamo. Laag dito kami ang gilaag kay sig samo. Mas mati pa siyang tipa. Nalipay ko guys. Teka naman, gari day. Ay day. Grabe si Buta Panis ba? May ganda. Awan kit anta. Dali na. Ikaw apil sa Ang gani. Na. Dahil ba ka apil sa ka? Eh sa mga day, marami magtagbalay lagi day. Nanguan. Balay day. Unin balay day? Ha? Sa may mo day? Humba. Humbang baboy. Ibili na po ko bayin sa kita isip. Sige ko pa. Ayaw. Ayaw. Da. Resya na kay di man mutulin si maglili. Pero mo. Kami sila Ate Esther kay day samukan dia. Magsige niya. Ano sa si day adto. Ato katipunan. Abi ri kay ko ko na ni. Di ang ilabog tadto kaya. Adjaw. Isa mo gibati nga nakadan ni. Nalipay ko tita Esther. Kaya ko sa may pinangga. Ikaw tita Esther. Ay family sa Esther. Kay tita may tawa. Di na ukra ti. Gamay ka na ba? Beritan. Na imo ang pagi request nga ari ka dito. Sige, magsamo ka sa ako. Iko pa. Iko pa. Ay pagka Ako gusto din mo ni Chris. Kaya ipay ko mi ko. Dari na ma. Alam niya dyan cute tayo dahil. Ang sikaran ma. Adjaw. Di na ko mangulatan ni mo kuan ma usog ma. Kay mga sila ko pulis mangulatan paganing usog ma. Ipan umakay ba ang pulis ang ulata ko. Hindi. Hindi manipis no lagi ko ni na. Parang na ko hindi mo ni Chris. Asa mo gikante? Ang gilaag na kasi di magsamo. Mga pindi. Miss you yan okay. Tagbaw na. Ano pa niya dyan? Malaki ma. Yatan. Ikusasan ko pulis basta magpangulata ko utrupiyatan. Ganyan mo te? Mga nung Ipa, ganyan po, tatawid. Magato ko kuan nagkuan. So hi guys. Ngayong hapon namuot ko sang porma dari suok bitaw. Nauli na demi gikan sa Katipunan. Si Aliana na dyan lipayan ni kay mamalagi ng sigig sinamok nga gusto mo lagi ng Tita Esther. Nga nang kanang timing man pud nga way trabaho sa atan mo to nga mong gilaag. Inja update ra nga update for today's video bitaw. Kanang ka-upload pila ka adlaw kay nagabagaho ang cellphone. Nalangkat ang screen bitaw. Inja
Tungod sa panahon nga ga uwan-uwan, pa ako kalugar og paadyo. Karon galing pud ga uwan. Pasalamat dai ko sa kanang mga commenters diha nga makalipay ang mga kanang mga comment nga nakasabot ra sila nga na muslim jud sa mga ning comment nakasabot ra sa ang decision bitaw nga magminjo ko tagsara jud ng mga ampalaya diha ampalaya bitaw no ahang gipang kuan ahang gipang hide user tong grabe maka-comment nato ning comment nga gingnan ko kuan kanang ang arte ko raw ang arte mo hala isa ka pinaka-arte na ako nga mag-vlog ra magaling ko isahay nga kanang wa ko'y pangilamos karon laman murag kuan hang naong kanang napura-pura mang tao kay gikan man ko ning lakaw nga naglibog lagi ko kung hala isa kay jang giingon nga ang arte-arte mo naman ang arte mo isa kay jang gibasihan nga nakainsag arte ko nga wa maglitay pangarte na arte ka ng kuan. Kita mo sa buhok ko. Anak, mo na arte. Nga, nagkadangas na galig-agi, dya ina po dyan arte. Bitaw no? Nga naman dyan ang tao, di man dyan ta makalikay sa mga comment sa tao. Kaya naman dyan ang mga active comment, di dyan na natin malikayan. Pero, ang uban po, pataka na bitaw. Naiban nga kanang grabe makakomment na gali piniingan nga kuan kanang nay ikumpara nila si Atan ug si Ray niingan nga kanang nay madyo pa kuno si Ray kay kanang lami pa kuno trabaho kay ni Atan kay si Atan ko manindahay ra kuno so ako nagkatawa ra jud ko wa magudnas ka ng kalamis trabaho. Lamay naging trabaho pero di man ka maumutigom. Lamay naging trabaho pero may plano. Di dyan na may basihan. Dyan mga tao dyan, grabe dyan ka kanang judgmental. Maning ko nga, ilapod na. Pero lagi, wa mo dyan sila mahimo, huwag sa yung desisyon, kaya ako maning kinabuhi. Kuan raman mo kanang nay audience, ramos ang kinabuhi. Bisagin sa inyong komento diha, huwag hapon mahimo, kaya maning kinabuhi, di man i-enjoy. No, na nga sa mga bitter, mga comment diha, o kanang grabe na pod, bahala na mo. Comment na good mo diha, o sa inyong ikasulti, sa ang desisyon, kay kanang nay, wa mo kasabot, labi na ng uban, maningan nga, kanang kuang kuno, kanang medyo pa kuno ko, nga tiguang na la nagminjo magaling ko nakita sa social media nga nagminjo nga nagpakasal nga 60 na kapin ako pa kaha nga di pa ko 60 unja kanya-kanya taog kanang kinabuhi sa mga nang wa na lamang po kanang hilagtanay bitaw unja ang uban mingan luoy ko na sa Aliana isa go pinakaluoy ni Aliana ug kanang magminjo ko nga si Aliana pinangga raman pud ni Atan. Unja kanang napiningon nga nagpabutan-butan ra kuno sa Atan. Hala, nakailan na jud ko. Nakailan ako ng Atan kay 2023 pa. Nagaban-uban nami. Nakailan ako ni Dja. Nga si Dja nagpabutan-butan. Pabutan-butan para ibigin bitaw pero nakailan na jud ko. Sa mana nga para na ho, murag, no need to explain man, ugon sa nasatan, kaya ako may nakahibaw. So, bahala na ng uban. Kay, bahala na ng mga ampalaya diha. Basta ako, malipayon ko sa ang desisyon na bahala ng uban diha nga nagligit-got nasuko. Kay, wala lagi mo kasabot. Ako ray nakasabot. Char. Bitaw no kanang wadyo ko'y line po ni ka-update kay kuan lagi ka ng pila ka days nga nagubag ang cellphone unja kanang karon na po kong adlaw naka paadyo kay kuan malagi ka ng
Basigig uwan, karon gali grabe kasi gaguwan. Unya, matuwa ko nakapaadyo sa cellphone. Nga ganina kay mama nang ngadto ko la tester, na lang pong gipahapit og paadyo. Mao na nga ang kaniha ang vlog karon update ra ni. Unya, ano ko lain nga ika istorya. Salamat jud kayo sa nisuporta na unya kanang sa mga commenters bitaw. Di jud ko maka reply bitaw tagsa pero hanggi pang basa gid yung mga comment. Nga nalipay ko ba kay kanang kasagaran sa mga ning comment kay kuan tagsara jud tong mga ampalaya. Kasagaran jud kay ning support nga na nisabot ra sang sitwasyon na nang nalipay pug ko ug kinsa man galintong mga ampalaya diha na koy labot ninyo bahala mo diha. So mao ra to, hanggang salamat ninyong tanan. Bye.